Dakbayan sa Mandaue, muhatag og hazard pay sa mga frontliners batok sa COVID-19. Samtang tag 500 pesos matag adlaw nga hazard allowance ang ihatag usab ngadto sa mga barangay health workers o mga barangay tanod. Si Fem Marie Dumabok adunay live report. Fem. Yes, bago karon ma-realize gyud kana mo endorse si Mandaue City Mayor Jonas Cortez ngadto sa konseho alang sa pagpanday sa ordinansahon nga maghatag og hazard pay ngadto sa mga frontliners og hazard allowance alang sa mga barangay health emergency response team og sa mga barangay tanod. Mga nurse ug doktor sa pangpubliko'ng hospital sa Mandaue City, mga kawari sa Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue team ang pipila sa mga gitinguhan ni Cortez nga makadawat sa hazard pay. Ang gidakon maoy tukion sa Local Finance Committee nga langkuban sa budget officer ug sa konseho. Gipaniguro usab sa mayor nga mahatagan og dugang allowance ang mga BHERTs ug tanod nga maoy nagmonitor sa mga PUM og ILI og sari sa ilang syudad. Angay ni nato silang respetuhan, no? Dili kay ato ni silang i-discriminate nga tungod nga na-expose sila gani ilang kinabuhi, ha? Ilang gikuan para lang nato kay kani manggod sila intay nagsakripisyo sukad pa kaniadto sa katong PUMs o PUIs pa nga daghan kay nangabot sila magmonitor, no? Ya once na atay home quarantine. Gusto ni Cortez nga mapalabang kini sa labing daling panahon. Samtang gitugan ni Cortez nga nagnegatibo na sa COVID-19 ug na-discharge na sa tambalanan ang unang nagpositibo sa Sugbo nga na-confine sa usa sa mga tambalanan sa Dakbayan sa Mandaue. Nindot kaayo nga dunay katong usa sa atong positive case ni kuana na negative na karon. So murag gawas na ba? Naka-recover na. Gipaybaw na usab siya sa Department of Health nga nagnegatibo usab sa COVID ang taga-barangay Alang-alang. Sa tambalanan sa Dakbayan sa Subo na confine ang pasyente nga taga-barangay Alang-alang. Hinungdan nga sa Dakbayan sa Subo kini natala. Samtang bab gipaybaw usab ni Cortez nga ang usa kun ikaduha nga nagpositibo sa COVID-19 diha sa Mandaue City taga barangay Kasuntingan. Hinuon ang lugar kundi nahimutang ang panimay niini ang gikordon na kun giila na kini nga red zone. Gidugang usab ni Cortez nga naka-home quarantine ang maong pasyente kay mild lang o ubo o sipon lang ana sinati niini apan subsub nga monitoring ang gihimo sa mga barangay health emergency response team og sa City Health ngadto na sa pasyente og sa pamilya niini. Bob. Thank you so much, Fem Dumabok, sa imong report.